Barangay Pusok sa Gunang Kabataan Chairman kinsa mausab ang SK Federation President sa Lapu-Lapu City nakugang sa pag-resign sa iyang mga SK councilors. Si Luan Mirondina sa report. Sa labing unang higayon, miatubang sa media si Laika Tampos ang SK chairperson sa Barangay Pusok, kinsa mausab ang SK Federation President. Matod ni Laika, nakugang siya human masayod nga midayon pagduso sa ilang resignation letter ang 5 sa 7 ka mga SK councilors ug lakip na ang SK treasurer ug secretary. Matod ni Laika, humaniya masayri ang intensyon sa kaubanan niya sa SK Council sa Barangay Pusok nga mo-resign, iya silang gihinabi sa miaging Biyernes aron masuta ang mga rason. Naka-reconcile jud mi, naiuban nga murag di na mo resign, then naiuban nga kanang fix gid ang decision nga di sila mo resign, and ang uban is kanang kuan undecided pa. But I thought nga kanang kuan na to kanang okay siya ba. Then katong pag Monday na agto na ko nakuan nga muragla nalahi na pud. Gihimakak ni Laika nga may pagpabaya siya sa trabaho isip SK chairperson. Gani matud niya daw kanunay siyang mablind sa schedule sa sesyon sa barangay, hinungdan nga daghang higayon nga di siya makatambong. 9 times nga dili ko mapilan og text, if matextan ko kuan na kanang murag gamay ay kuan na 30 minutes or 2 hours before the session nga na gani. So if kuan na siguro same sa city nga fix ang schedule by Thursday sa city kay wala jud koy absent. Giangko ni Laika nga nagsugod og aslom ang ilang relasyon sa SK Council dihang mipadayag siya og suporta sa kasamtangang administrasyon. Hinuon di siya makasiguro kung may nagpaluyo ba nga mga politiko sa nahitabong mass resignation. Dili man sa ingon nga ni hawa siguro ma'am, if kanang mao na ilang perception, I think that is wrong no, kay if kinsa man gani pud ang head sa city, if for the good of the Oponganos, then we'll have to support him. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.